gibisita si Vice Presidente Sara Duterte sa Subo alang sa nagkadayang kalihukan sa Office of the Vice President. Usa na niini ang gipahigayong payout sa DOLE ug DSWD ubos sa ilang AICS program kun assistance to individuals in crisis situation. 500 ka mga drivers ang nakadawat og 2,000 pesos nga cash assistance ubos sa kanila si Alvin nga taga Danau City. Salamat sa agyata, makatabang niya sa mua. Mahal making gasolina. Okay ra. Layo, kasi layo mo, pero okay ra. Nakadawat mo may. Aduna po'y gipahigayon nga gift-giving activity ang Vice Presidente alang sa mga Sugboanon. Napo ka kilong bugas, mga biscuits ug ingredients para pang spaghetti ang sulod sa isa ka supot. Mapasalamaton nga aduna nagyud handa karong ubaabot nga Pasko ang nakadawat sa maong mga regalo. Apan nang hinaot sabang usa sa mga beneficiaries nga usa ka PWD nga unta adunay programa alang kanila nga makatabang sa ilang maintenance. Salamat kayo gud. Nakadawa taon nakatabang sa mga katuburi. Nga wa may lungag hapit. Nga man ta kanang natay magamit unta sa akong kuan kataganing maintenance. Moabot sa sobra libo ka mga benepisyaryo gikan sa nagkadayang sektor sama sa LGBT, senior citizens ug PWD ang nakadawat sa ilang hinabang subay sa gipahigayong gift-giving activity ni Vice President Sara Duterte dinhi sa Subo. Kauban si Joel Noel kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.